Mayong buntag, kumusta? Og karon nga dirita sa ikaduhang subject gatong hatagas bugas gikan sa Good Samaritan sa may barangay Dansolihon. No, so muni ang balay sa ato ang subject karon nga mga panahon na. So medyo gamay ra gyud ang ilahang balay nya at least nga na, pero ang nakapatsada po nga nagyapon sila kapuyan. So ato siyang sudod. Ma'am, may buntag. May buntag po, sir. Salamat ha kay inyong gidawat diri sa inyong balay. So muni mong diri mo maglungag? O, diha may maglungag, sir. At least nakapamahaw na ka. Mana, sir. Mana. So kumbati na gyapon. Pero pag mag-ulan diri ma'am kay kuan ba? Kanang pisik? Basta kung makuan din siya, sir, masalibuhan. Taba. Unsa kay imong pangalan, ma'am? Aileen, sir. Sulod ko, mama. Rakwa. Aileen. No, si Ma'am Aileen. Pili ka nimong edad? 30, sir. 30. Pero minyo na ka, di ba? Minyo na, sir. Pero wala pa kay anak. Wala pa. So muna inyong balay ba? Muna, sir, ano may matulog. Di mo matulog. O, sir. Kung nagid siya ka ng basta lang gid nga namoy kapuyan ba? Basta lang gid, sir, na mapuyan. Di man siya maayo, sir, kay layo man kayong kahoy pod, sir. Puy lang sang ikapalit. Diba? Pero nag-eskwela ka sa una. Kuan ra, sir, kay grade 3 ra ko taman, sir. Grade 3 ra ka taman. Wa man gyud kuan sa akong mama, sir. Unsa sa? Wa man gyud walay mahimo sa akong mama, sir. Wala magkahimo na. Kuna nakapa-eskwela. Grade 3 asa ka dito sa Dansolihon nga. Hindi na ni ra gyapon, sir. Pero motong unsa di trabaho sumigil kanan sa una? Kining kuan ra, sir, gaumara siya. Gauma? So naka-decide gyud ka nga di na lang kamo padayon. Wa nang ko na padayon, sir, kay untod ko mga papel, notebook nga kung kuan. Nang iba mo na problema ba? Kung naalang gid unta ba? Labong libre na unta ang pag-eskwela karon ang problema mga gamit ba? Okay, sir. Wala tay mga gamit. Wa gyud. So asay mong bana karon? Ko sa umas, sir, dito sa bukid. Pero Dansolihon ra gyapon. Sakit pa gyapon diri, sir. So at least ba nga. Pero okay ra mo dire kung bati ra gyapon? Ay, okay ra gyapon, sir. Oy, Bati ra. Pero kung mag-ulan, dire sa sulod wala tulo. magtulo gid diha, sir, anang kuan. So likay-likay na lang mo. Diha na lang mi dapat sa dapat ng ligda. Ano ba? So kusog kang ulan, dili mo bakwet na. Nani ra gid mi, sir, kay. Banta lang mo. Mm. Lagi ba? So muni atong kung atong makita ang ilahang balay, gamay ra gyud siya. No, gamay ra. Actually dili mo pud di first time lugar nga natay mga nahinabi. Nga gamay gyapon ilang balay pero kini so kuan gid siya. Like good for two ra gyud ba? Or namoy anak pohon. So igo ra gyapon bat mabasa lang. No? Mabasa lang. Pero ikaw ma'am, unsa may pangandoy gyud kanimos kinabuhi? Eskwela mo gid unta ko, sir, pero wa man gid si mama nakakuan sa ko, sir, kay wa man gid trabaho na nga ikapalit ko sa mga gamit sa wa gid ka eskwela. So at least ma'am nga ikaw pa ang usa sa gi-recommend nga matagaan og bugas diri sa barangay Dansolihon. Di ako sang tanawon naman nilungag nimo diri. Ha? Mas mais, sir. Bugas mais ang iyahang lungag so ang sudan ninyo utan. Utan na, sir. Lagi kay na may mga utanan kun sunod ito. Utan. Muni nakapatsada amot kung pamilyar bakas kantam katong bahay kubo ba? Bukan baka nakakanta. Ang halaman doon ay sari-sari. So mo gyapon yo. Simple kay nga kinabuhi but sada mo pud iyahang palibot, no? Pero lagi tungod kay kita po nato si ma'am nang angay po nato tagaan sa bugas gikan sa Good Samaritan og sa datong na bugas. Ra. Ma'am, dawata sa mga Samaritan gikan sa Good Samaritan unya. Gawa sa bugas, ako'y t-shirt. Naraang t-shirt. Ang Zen kahatong t-shirt. Pwede ni mo masulog, ma'am. Labi mo na palihog, ha? labi na katulaman mga kabus na katawan labi na katong nagkutuloy Zen kahatol t-shirt. So okay ba ma'am? Sada ba? Ha? So kini po din bugas ma'am mga unsa nakadugay mo ron? karana Ano siya, sir? bisita atong sugon sa mga
Samaritan. Mga utang ko sa palibot, so pwede na masudan ba? Pwede na sir. Sige. Ma'am, ingani na lang unsay imong gusto isulti, no, ngadtos mga good Samaritan. But pasabot mga buutan nga mga tao ang nagpahatag anang bugas. Nagpasalamat ko sir nga ako ang napili nga natabangan nila. Okay, sige. Salamat ma'am ha. Salamat po sir. Okay. So moto no ang ikaduha nga subject nato diring Dapitas Barangay Dansolihon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.